Hello mga idol, okay? Happy New Year mga idol, okay? Kumusta na mo mga idol? Okay, nala ko i-share gamay mga idol ha. Kining niyang shoutout dai ko sa i-orderan ako ani. Perti sa yupa gyud mo pagka-delibera sir kay sus kaning online dai mga idol dinhi ko pinsahan mga idol kay sayop na ang akong gi-order nga kanang numbers ba nga balon 2023 kay 2023 naman daron nganong 2032 naman eh perti si piyata gid mga idol na gyud ni scam dinhi ko pinsaan ang itong mga online nga order mga idol uso lang scammer ron perti si piyata nasagmuyo ang akong New Year pagbutang nako ani kay layo pa ang 2032 na mauna ni gihatag na siya ona kog bali na balihon ako Nope. di gid gyapon ma 2002 o 2302 na di gid madagi mga idol dako king scam pwede sa nako balihon dire di Oh gid shit, lagi not good. scam ako napalit nga balon di gid siya 2023 sigsa o bali-bali di siya mo na nga bisag mag New Year ta ko gabi ak mag-post ko kay kaning ni ang na ako'y order nga balon di gyud saan niyo 2000 di gyud lagi lisod kayo mo na nga ang akong na order 2032 okay nya 2023 ni murag adto pa ko mag New Year sa 2032 ni mga idol okay mao na nga sakit bation nga ako na scam sa usa ka online nga order nga order ko balon nga numbers para 2023 ang gi-deliver 2032 saan man hindi ko ni magamit ako saan mo 2032 pa ko magkuan mag New Year ani kay wa ko New Year ani kay wa di mo ni 2032 man ni na dili na 2023 mo na di gyud mo kumpensa mo order og mga online nga scam idol ako na scam ko mao pagsugos tuig na scam na ko sakit bation ko Happy New Year na lang ninyo mga idol. Salamat sa suporta mga idol. Bye-bye. Wee!